Sa dihang na ako, sa ubos sa balay ug giingnan ako akong mama. Paminawa kining kanta ug kanta di ay nimo usa kadto ka makaling-aw nga hapon ug gabi idaplin sa pool ug nahinungdong ko nga gibutang nako ang imong kanta sa dihang nigawas kini nang butana siya nako kung asa nako kini nahibalan ug nganong gibati nako nga kabahin ko niini gibati nako nga ikaw ug ako usara sa imong kanta abi nakog nabuwang nako apan tinuod di ay kanang gabi imahe ka matahong ug makaling-aw unsa ang nahitabo samtang nang labay ang nabulan ug tuig ang akong kalaglagan nga nahibalan na nimo igugol nako katong duha ug tunga ka tuig sa universidad sa usa ka impyerno nga paagi nga dili na ako gusto nga dunay bisan kinsa ang mga butang nga nakapasakit kanako bahin kanimo kaniadto mao nga gitugutan nimo ang imong mga higala nga magsulti og dautan bahin kanako wala ka gani makaila kanako para ganang hinungdan nga nabuwak ang imong ligid sa mioging ligayon sa dihang nagmaneho ka ayaw tuguti ang bisan kinsa bisan ng mga higala o pamilya nga magsulti og dautan bahin sa usa ka butang o usa ka tawo nga wala mag-imbestiga og nakailauna sa tawo. Maura ka na ang imong sayop nga nagdala kanimo sa padayon nga paghimo og mga sayop sa pipila ka aspeto apan karon maayo na ang imong gibuhat pag-focus sa imong kaugalingon ug sa imong gihigugma nga mahimo og sa mga tawo nga imong nga tinuod nga nahigugma kanimo ug isalikway ang tanan nga nagsakit kanimo ug wala makapabati kanimo og maayo ug aron pagkupisal sa wala pa mas likon ang imong kabantog o pagkastari adunay mga lalaki nga namakak kanimo nagpihig batok kanimo talisa puwede sa ikuisan kuway disiplon ug buhay ka ko sila gikuha gikan sa imong kinabuhi katawanan kini apan tinuod kini ug gisultian ko ikaw nini tungod kay ay bayan to ang ito kadalaga higasubo sa tanan nga latrayan kung piling tanan ng mga tao adunay kalibog sa pang-isip tungod kay ganahan sila sa daghang mga butang sa usa ka higayon ug ang labaw pa niya nagdaghang silang mga sekreto kung ako usa ka tinuod na daotan nga tawo ibutyag ko ang tanan apan dili ko buhaton ng bisan unsa niya natungod kay kini ang ilang konsensya ug ang ilang nga problema ug gigugma ug gimahal ko ang tanan nang hinaut nga sila ang labing maayo sa universo nang hinaut usab ako nga makita sila sa umaabot sama kanimo. Mapayo ka nga masulat
Nang hinaot ko nga magpadayon ka nga mas mogwapa matag adlaw ug nga ang imong pinansyal.